Good news alang sa mga volleyball enthusiasts kay karong Agosto ilunsad na usab ang gikahinaman nga Governors Unity Volleyball kon GovCup. Ang GovCup usa ka volleyball tournament sa tibuok probinsya sa Subo nga gipasiugdahan sa Kapitolyo, giabagan sa Cebu Volleyball Association kon SEVA. Apan nahunong kini sa duha ka tuig tungod sa pandemya. Apan sa pagbalik ni ini karon, dili lang ang 51 ka mga component cities ug municipalities sa probinsya sa Sugbo ang musalmot, kay giimbita sa Kapitolyo ang mga dakbayan sa Sugbo ug Lapu-Lapu. Hinungdan nga tawagon na kini nga One Cebu Island GovCup. This would also signal the relaunch of sports, I think, in the entire province of Cebu. Kay mo man ni usa ka sport nga gisuportahan gyud ni Governor Gwen Garcia ug it was even regarded as the biggest volleyball tournament in the entire country, no? Gitinguha ni Gobernador Gwen Garcia nga ang maong sangka mahimong usa ka unity game sa tibok isla sa Subo. Niadtong Hulyo 12, nagtagbo sila Gobernador Gwen Garcia, Bukal Glenn Anthony Soco ug ang mga opisyales sa SEVA aron sabutan ang mga pamaagi sa pagbalik sa maong torneo. Sukad-sukad sa pagsugod sa GovCup kaniadtong tuig 2005 atul sa unang tulo ka termino pa ni Gobernador Gwen Garcia. Ang SEVA kanunay nang niabag sa maong paugnat sa kusog. Matod sa chairperson sa SEVA nga si Chad Salimbangon nga ang GovCup karong tuiga sugdan lang una kini sa Women's Division Games alang sa mga nag-edad og 21 anyos paubos. Apan sa sunod tuig, apil na ang Men's Division ug Children's Division. We are going to jumpstart again, no, kanirong tournament. Maybe next year we'll be open to mga bata o mga laki. So as for now, we go for women at 21 and under. Kanag yung mga manuwa ay gyud ba? Kami as SEVA, this is very, very much meaningful to us. And then we hope that we could deliver a very good tournament for 2022 Governor's Cup. Ang paglunsad sa GovCup karong Agosto, kaparte sa pagsaulog sa ika-453 nga kasumaran sa pagkalalawigan sa Subo. Paula Mendoza, Balita sa Subo.